Gipusil ang 53 anyos sa babae na namaligya og buko juice samtang naninda Sitio Ratgan, Barangay Tanke, dakbayan sa Talisay. Sa inisyal nga pakisusi sa Talisay City Police, gisuroy sa biktima ang iyang buko juice sa basketbolan sa dapit alang sa mga nagduwaá. Matod sa mga saksi, adunay kalit miabot nga lalaking nagmotorsiklo og mipabuto sa armas kausa ka higayon. Yang matod panikitaan ang biktima sakay sa iyang e-bike, gigukod kini sa suspek og gipusil makatulo. Naigo sa likod o sa tuong kilid gabahin ng biktima nga gidali sa pagdala sa ospital. Mga basiyo sa iyang 45 pistola ay nakuha sa crime scene. Padayong gisubay karon sa kapulisan ang anggulo sa krimen kay giingong wa may gikaaway ang biktima. Usas gitan-aw nga mistaken identity, ilabi na nga kanunay magpurong o magtaptap sa iyang nawong. Ang biktima nga magsuroy siyang buko juice. Ang biktima nga napakaron sa ospital, nagpaalim si iyang mga naangkon nga samad pinusilan. Samtang ang kapulisan ang padayon sa hot pursuit operation ug gisubay kung posibleng adunay CCTV camera sa lugar aron pag-ila sa suspitsado.